Mabuak naman ang tubig kay ano, dagat man. Gusto na kita ang mga dagko. Kanang gagmay, oh. Sunod Paul. Ah, Sir Paul Nasa naman. likod. Pinag-pick up. Ah, nasa Sir Paul sa likod. Lalong gidi ay, oh, ang puti, oh. Sir, laom na yun siya, sir. Ha? Oh, lagi. Tunga rata, sir. Asa Sir Paul? Nasa likod. Sa likod na to. Ayaw lag, sige, break. Kuan lang, maintain ang imo unsa ni. Ha? Maintain lang, sir. Ayaw lag, sige, break. Muna akong gadlukan kung mag-break. Na, nag-break na po niya tubangan. Oh, sa mukha, eh. Ay, sa lagi lang kay kinaghinong ang atubangan sa ilang habog-habog man nga area. Lagi. Sige lang. Diri habog-habog man nga area. Inay ayaw lang sige break. Go break man ko dili pag ko kaunat. Maintain lang yun. Ha? Kuan lang sir kanang ang singalan ani. Kanang di padayon lang. Ay, salamat si Mabo. Katabok na. Katabok na ka. Ano man to si Sir Melvin ning tuyok man. Kapit si Dioto, nasulat ko yata. Ha? Ako nasudlan ko? Oh. Dili niya to yung si Dioto ba bating nasulat ko bigor sa check niya. Ah, yung i-check yung kan. Kapit sa daw siya. Mopik di kita bilin kay mopik di tuklan talo. Hala, uy, mura mag-skuan. Flowing. Ay sa sir Sir, Dapat ang dako na sakyan na di dali. Kadali ha. Hunat Magulat na lang anong magkuhan tayo space ha, kadali. Hunat dayon ka ha, magkuhan sa ko space. Para diretso ta, kadali. Hindi mo hunat ko. Oh, kadali. Ora di na ko ni kaya pa. Kadali, muhunat ko ha, ipalayo sana ko. Sige. Sige. Kay mo stop man gud siya. Hala, uy. Kuan sir, timinga nga naay. Timinga sir nga naa kay makuanan nga sakyanan para makuan ang kuan dili mo diretso sa imo ha. O mo kuan na sa ila. Kusog kayo, uy. Okay, Sige. Lalo na, uy. Hunat sir, hunat. Doon siya, nabilin siya mo. Nabilin. Kaya mo yan, sir. Kaya mo yan. Kaya. Yes, okay na. Ay, salamat. Kaya mo yan. Na,